kita sa ato nga dugang hisgutanan Robutaga. Kay ang International Criminal Court matod pa mahigalan ni pagawas karon sa document confronting charges kining DCC. Kay kuha naman hearing naman sa Duterte day karon Pizza 23. Dunay hearing dito sa International Criminal Court mga higala. Unya karon matod pa nakita dito sa DCC kining musunod mga higala nga mga officials nga co-perpetrators matod pa atol sa war on drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So kining mga tawhana mo'y co-perpetrators ato tagag pagtagad mga sukit tig paminaw. Aron nga isgutan tani mga kagalaan niya unsa bagay kini kini mga higala mo oy mga perpetrators sa ato pa mga kasabwat mga kauban mga higalang Duterte atol sa pag-implement sa war on drugs. Una mahigala Senator Ronald Bato de la Rosa nga karon nagtago-tago na mga sukin tigpaminaw. Asa na kanis Bato karon mga kagalaan. Kay duna na may nigawas mahigalang mga huhungihong no less than mahigala si Ombudsman Boyeng Remulla nga miingon nga dunay warrant si Bato mahigala gikan sa ICC. Straight to the point. Ya lisod man kaya may galag mo kumpiyansa sa Bato anang kalakiha kay pareha bitaw katong panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nang gawas sa matong huhingihong nga dunay warrant. So karon si Bato mga higala mao na po'y giingon nga dunay huhungihong nga warrant. Karon ang ICC mipagawas man mga higala sa ilang document confronting charges. Lakip nga dunay warrant si Senator Bongo ang iya mga higalang former special assistant. Apil mga higala si former DOJ Secretary Vitaliano Aguirre. Nga matod pa mga higala kining kang Bato huhungihong na ningon naay warrant kining kang Bongo wa pa ni huhungihong pa lang nga naa mga higala sa document confronting charges ang ilang mga pangan isip mga co-perpetrators sa ito pa mga kauban, mga kasabwat mga higala sa paghimo sa war on drugs. Straight to the Wa point. pa'y confirmation o dunay warrant of arrest na nga napagawas. But naan na sila sa DCC. Si Senator Bongo Vitaliano Aguirre, kini mga kaigalaan si Vicente Danao, former PNP chief, usab mga higala nga si Vicente Danao, si former NCRPO chief Camilo Casculan, kini mga higala si former NCRPO o PNP chief Oscar Albayalde, kini si former NBI director Dante Giaran o si former PDEA mga higala director nga mao si Isidro Lapenia. Straight to the point. Nga matod pa apil kini isip co-perpetrators ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kaigalaan. Straight to the point. Medyo kuyawan ni mga tawhan na ron kay og moingon ka nga co-perpetrators wa ta masayod ani og isekreto lang nga naa nay warrant of arrest na indikin. Now, pananglitan mo pagawas ang ICC o warrant of arrest. Ang mahitabo ana mga higala naa sa Philippine government ang option ana. Kumutuman ba sila sa ICC o dili ba? Mo ni nahitabo katong kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay kini kong ICC na anak mahigala ang husgado din nag-follow sa Rome Statute, batwa siya mga higalay police, international police, nga mo implement anang iyang warrant. In fact, ang dunay warrant mahigala ka na si Benjamin Netanyahu nga Prime Minister mga kagalan sa Israel. Kana mahigala si Vladimir Putin nga dunay warrant mga higala ang presidente sa Russia. Kisa may mudakop ana mga tawhana. Straight to the point. Doon na ba'y kapasiting ICC mo dakop wa? In fact, mahigala mga judges ICC mo na maganig ipagaw sa warrant mahigala sa Russia. Ato lang mahigala ang agi katawa. Inana ng pag-operate, ana. Ang Russia mahigala sa Moscow, o sa ka-court sa Moscow, ni pagawas o warrant of arrest, kining mga ICC judges ilang dakpon.
Hasta mahigala si Donald Trump. Suko mahigala ining mga judges mahigala sa ICC. Salaktod na klaro diha. Kanang kasuko ni Trump, in fact mga higala, napiktahan mga ito mga judges ng ICC. Salaktod, masabot ni mo nga kadtong madawdaog sa ICC, kadto gyud mga higalang mga nasod nga gagmay-gagmay o kadto mga tao nga kaya nila. Kini si kanhi Presidente Rodrigo Duterte delikado kining iyang kahimtang sa ICC. Ngano man, kining ICC mahigala, mabutang man nato nga wa man moy kuan ang mga tao mga kagalaan, international law mga higala. Sama ining desisyon makagalan kana mga international nga mga husgado. Og doon na sa mga desisyon mapabili na sa papel mga sukid tigpaminaw unless doon na mahigalay mo implement. Sa maguding ato mahigalang claim sa South China Sea or West Philippine Sea. Isa may mo implement ana. Wa may masugo ang International Court nga i-implement na. Di ba na pareha sa itong korte mahigala din sa atos Pilipinas nga o doon lali sa yuta, ni daog na kaslali sa yuta, ordiran sa husgado, ordiran o demolition mahigalang na demolition order, demolish. Kaya naman tayo pulis nga magamit, maordiran mahigala sa huwis. Straight to the point. Ang kanang International Criminal Court, wa may sa pulis nga ilang mamandaran nga o dakpa, o gisama ilang mandaran, panalitan pareha ng Putin, o dakpas Putin. Delikado pa kay mahigala ang imong gisugo nga pulis, di makabalik mahigala ang imong musuod na grasya. Dakpa nas Benjamin Netanyahu, wa? Ano man, di man sa pa-under. Dili mi under ninyo. Ha? Ba't ang Pilipinas mahigala, bisag gawas na siya sa iya mga higalang membership, ining ICC, pero gigamit mo ni pamulitika mga sukid di paminaw, ha? Paggawa sa warrant, naragyod sa Philippine government ang pa-implement o dili. Kaya og dili na i-implement sa Philippine government, na way mahimo. Kaya wa may international police mahigalang mudakop ang mga tawhana. Pero karon mahigala o mogawas yun ng warrant of arrest, maingon Philippine government, okay Bungo, tinuuray ini, implement yun ni namo kay masaman mo okay na mo sa impeachment ni Sara mo, commit na mo nga mo konbikto or dili. Yagi tala ni kito katawa mahigala kay kining pressure karon ngadto ini mga senator judges o mahitabo ang impeachment kay karong adlaw ra ba moro ika na po nga adlaw ron day. Gikan sa paghatag sa complaint, impeachment complaint, gikan mga kagalaan sa Secretary General sa House, ngadto na mga kagalaan ni Speaker Bujidi. Karon ang ika na po nga adlaw kay pizza size man to nahatag. Unya, tan-aw na to ang meaning sa Supreme Court sa iyang bagong desisyon within 10 calendar days nga ma-appeal siya sa order of business. So most likely na-appeal na ron day. Wa pay balita nga dugang o na-appeal na ba? O karong adlaw mahigala malagmit ma-appeal na sa order of business. Humani ana mahigala within 3 days i-refer na ngadto sa House Committee on Justice. Mo na mahitabo. So kini unsa man ni dakop ni mahigala buhaton ni dakop sa ubugawas ang warrant or kini panghadlok ning daan mga kagalaan alang sa pagkuha sa commitment ni Senator Bato de la Rosa ug ni Bongo. Straight to the point. Kini di nilalim sa ilang part po ni Bato mahigalang ni Bongo karon. Kay siyempre ang mahitabo ini unsa man labi pa bata-bata pa kuno si Bato ug si Bongo. O maingon na presos Duterte dito guwang-guwang naman to. But kinis Bato mahigalab o si Bongo madakpan niya turnover dito mga kagalaan sa ICC ambot lang. Ha? Inana ni mahigalang mga panghitabo karon kay kini mga judges karon senator judges ug ang pasagda na nga sa ilang konsensya based sa ebidensya inighiring ni Sara Duterte di sa kasiguro mga kagalaan nga makonbikto Sara dakog tsansang maabsulto si Sara Duterte sa impeachment. Pero dunay pressure ngadto sa mga huwes diha nang laay mga sukid ni paminaw. Unsa man nga klase sa pressure kini? Dili pressure nga bayran ka. Nga di ay kwarta o bayad o para imong hukman nga mo ni among gusto ng hukom. Dili. Ang pressure mahigalang, dili ka mo hukom sa among gusto, ikaw may unang mapriso. Mao ni ang mga pressures karon nga mahitabo mga sukid tig paminaw. Sus kadako ang mahigalang, kadako ang mga kagalaang
Dako kayong balita mga kaigalaan ang mga trusted ni Duterte, mga sukid di paminaw sama ni Bongo ug ni Bato, no? Usa kay ilang reaction ay day. Kay gipangayuan sa reaction wa pa man makatubag. Labot ini karong naa na inyo ngaan sa DCC. Straight to the Now point. tagan tanig pagtagad mahigala atong dugang hisgutanan ani ron. Kung ang Malacañang mahigala dili mo paluyo anang impeachment o moingon Malacañang nga naa naman ang process. Amo subay lang tas process ina na. Lisod gyud na mahigalang mulusot ng impeachment. Pero bisag pag usaog ingon sa Malacañang nga wa tay labot ana atong taga-aghigayon ang Kongreso kay sila may dunay exclusive power to initiate impeachment. Ya, ang Senate nila ato sa influence kay sila judges na. O pasagda na mga higala tinuray lang. Sa akong analysis mga sukid di paminaw absuelto si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pasagda na nimo. O imo inyon mga senator judges, okay. Dili mo diktahan mga senator judges, kamo lay decide. Nga naman, ang basis mga kagalaan sa impeachment complaint kining confidential funds, mga sukintig paminaw porbida. Di am gani mga higalay flood control projects patindag kuha kayo. Dagkong kantidad mahigala, wa na lang na matagad. Ha? Kaya unahon ng impeachment mga sukintig paminaw. So kung hatagan ni mo higayon kana mga judges din kana senator judges nga kamulay bahala pag-decide, no? Unsay naa sa inyong konsensya, dili makonbikto Sara. Straight to the point. Ako na nang gi-forecast ha. Kay kinahanglan magkag 16 senators nga mo konbikto mahigalang Sara Duterte. Sa 24 senators mahigala kanang siyam ka mga senador. Ang ilang grupo mahigala dili asa minority. O dili mo butar mga sukid di paminaw nga konbikto Sara, maabsulto yun. 16 may kinahanglan. Naa na may siyam daan sa si Bongo, Bato, Aimee, si Marcolita, Padilla, naa pa si Cayetano, o Jinggoy o Joel, hasta Chess. Pasagdan ni muna. Pasagdan ni muna, maabsulto Sara Duterte. Pero presyoro ni mo ng mga senador, sa man di mo konbikto kay kamoy una mga mapriso. Sama ini karon nag-ung-ung naman ron. Joel Villanueva, Chis Escudero. Kini mahigala si Jinggoy. Nag-ung-ung naman ni, Nag-ung-ung na ni. Unsa man mo? Naanarbay investigation. Amo na nang i-recommend for preliminary investigation kunuhay. Ingon na mahigalang Blue Ribbon Committee Lacson. Ilan ang i-recommend nga dunay preliminary investigation para ining tulo. Ka mga senador. Unya si Romualdez wa gyud ma-appeal mga higala. Kay maingon man Lacson, okay, ang ngayan nga dunay preliminary investigation ang DOJ na lay bahala ana. Pero si Romualdez kanu man mi-appeal, Mr. Lacson, kuwang ang ebidensya. Kutob ra sa fact-finding. Na Romualdez kinis gutang fact-finding stage pa. Pero nga rin mga higalang Jinggoy, nilang Jewel o ni Chess, na kinahanglan na gyud nga ipahigayon ang preliminary investigation. Straight to the point. So, doon ay pressure ining tulo ka mga senador. Kaya, usara may gikinahanglan. 15 naman daan ang mga senador mahigala nga pro-administration. Usara gikinahanglan. Nga aron mga higala makonbikto si Vice President Sara Duterte. Usara. Nan og i-negotiate ni mga sugid ti paminaw sama mo. Mga preso mo no na nyo, inyong kaugalingon may ko na. To na gisampulan na ba? To na ba si Ruben Padilla? Unsa gusto mo musunod ni Ruben Padilla? Bisag kini mahigalang Bato de la Rosa Bongo, Vitaliano Aguirre, kinasa si Albayalde. Pwede dili dakupon si Bato o si Bongo. Bisag dakupon si Albayalde ba kay dakupon laday o preso si Albayalde. Hay mas Bato bisag si Vitaliano Aguirre. Dakupon ipadasa ICC. Dako man nga warning sa mga Bongo o kamo Bato sa mo. Kay kamo isunod ini. Kana nga klase sa pressure mga kaigalaan dili lalim na, Dili lalim na in the part ni Bongo ni Bato. Straight to the point. Okay, atong balik-balikan mga higala. Kay kini mga kaigsunan, dunay gipagawas mga higala nga mao na ni co-perpetrator sila. Medyo makuyaw-kuyawan na ni mga kaigalaan ning maong mga personahe, Sila Bato mga kaigalaan, una na maganigwa na mo gawas mga higala. Kay kinis Bato mga higala, considering nga kanhi PNP chief siya, malagmit nga doon na sa mga dakong connection da sa PNP dahil nga may nagpahibaw niya nga ay nangyay papakita sa
Kay delikado kay ka. Ha? Kinis bunggo mga sukid tig paminaw. Unsa man ni? Basin og taod-taod ini mahigala, mawagtang na sa ni Kalets Bunggo. So mag-impeachment trial minus bunggo og bato. Medyo dehado na mahigala ang mga senador nga ang lining makagalaan pro Duterte. Straight to the point. Di na pa sila maka-appeal mahilag butar. Unya, wa na sila mahigala sa mga discussions. Delikado kayo. Unya, makuha ning tulo. Kay kiningkod mahigalang impeachment, medyo ngilad sa paminaon o ang gikinahanglan mahigala nga buto 16. Nga 16 sa gyud ka ang butar indikin. Magtan-aw man ang uban mga kanasuran sa atong impeachment, ingon man na sa man ang kalakiha nga dili man sad overwhelming di ay gyud nga konbiktuhon la si Sara, ha? Straight to the point. Lahi man mga kagalaan sa mga milabay nga mga impeachments. Katong kang irap nga impeachment, wa man tumatiwas. Kay nag-hook out man to mahigala mga prosecutors. Ang panahon mahigala ni Corona, out of 24 senators, 22 man mahigala ni butar gyud nga convictos Corona. Straight to the point. Ha? Karon og panalitan ang mabutar mahigala 16 sa gikabuok, igo ra gyud nga wa gyud pakapin gyud bisag gamay. Medyo makaingon ang mga tao nga wa gyud naglisod gyud gani konbikto. Straight to the point. So ilang puno-punuan sa gyud mo na nga kining pressure karon mahigala ni Bato og ni Bunggo. Unsaon nila pag manage ni karon? Kay mo pili man sa kaugalingon ani ron. Doon na mo ginakahungong ining Bato ron mahigala nga doon ay imong warrant dire. Ha? So di na ka-appeal sa Bato mahigala sa mga discussion sa Senate. Nya diapon moingon niya dapat di na sa mudawat sa sweldo kawa naman siya diha. Musunod mahigala ining Kalakiyas Bunggo. Bisa pag dili sa unahog dakop kay kini pila man sa kabuok. 8. Bisa unahog dakop mahigala sa Albayalde. Maingon nga dakop sa Albayalde gipadana sa ICC. To anay kauban si Duterte dito. Medyo kuyaw-kuyaw gyud inapat pahigalang Bato og ni Bunggo. Ha? Kay labi pag madaka sa ICC dito, na ngadto gyud mga higalas laman ngadto gyud ka maniguang. Kay ang mahitabo ini kinsa may muluwas nila dito panalitan og mapindaw nila Sara di why Duterte makabalik mga kagilaan sa pwesto aw why maka lukat nila dito may gala sa ICC. Straight to the point. Ha? Sumo ni hunahon ni Bato mahigalang ni Bunggo. Nga unsa man ni? Mulaban ta mahigala sa ni Sara Duterte atol sa impeachment or kita may unang mga preso. Dako ni nga hagit mga higalang ilang atubangon. Dili ni malalim. Kay tan-aw lang ako ini kining 8 kabuok. Bisag dili sa Bunggo may dakpog una og sa Bato. Pakumiton na sila. Pwede sa duwa-duwaan sa administration na indikin. Mo commit mo nga for conviction na mong Sara or dili. Kay dili gani di ana. Ready na ang atong kapulisan pagdakop ninyo nya i-turn over na mo dayon sa ICC. Or unahon lang sa Albayalde dakop or kining unsa ni mga sila Pinya baka may dakupon. Testing lang. Samang Bong Revilla ron mga higala o. Si Bong Revilla lang sa giuna mahigala o kwan. To na nasud nas bilangguan sa Bong Revilla. Dako man nga warning sa mga kauban ng mga senador. Testingan lang. Ha? Testingan lang. So kini karon sa Jinggoy, pida, di nilalim. Nya karon ika-10th day ron sa impeachment complaint nga naa na mahigala sa mga kamot ni Bujidi i-appeal niya sa order of business. Kay 10 days may ihatag Supreme Court. O niya pagkahuman, ihatag na niya sa House Committee on Justice within 3 days. Tuloy-tuloy na ng impeachment. Although medyo lisod pag yun mga kagalaan, dili lalim. Kaya kini mga congressmen daan. Although kung doon na mga higalay pressure gyapon sa Malacanang, mahimo ning take 2 sa nahitabo last year mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ha? Kung doon na mga higalay, 10 calendar days man. Ato ning klarohon mahigala kay istriktuhon mahigala og istriktuhon kwintang Supreme Court na nga 10 calendar days ang ika-10 man nun. Kalendar may gibasihan. Di man ni 10 working days.
dili po 10 session days. Giklaro ng Supreme Court, 10 calendar days. So, karong adlaw, ika-10. Kay pitsasayos man to mahigala paghatag na sa complaint ngadto mahigala sa opisina ni Speaker Bujidi. O kining mahitabo ini, forward mahigala sa House Committee on Justice. Within sa House Committee on Justice, ang ilang baruganan sa kang BBM, nga ilang gibasura, lahi ng ilang baruganan niya kang Sara. Pag-abot sa plenary ani, kini mga congressmen, mga kaigalaan, maglisod ni sila og pirma, dili nila limsad ang i-confront ka, kaya nakaagin na ba sa eleksyon sa una nga delikado, og mo butar ka against si Sara. Straight to the point. Pero mabutang man kas dili masad, o ikaw congressman, mga kaigalaan, magunahon na man ka, mulaban kang Sara, kay mahadlo ka sa mga tao. Di ni mo binuangan Sara diya og pirma-pirma lang ka impeachment. Mo pirma ka sa impeachment batok ni Sara, masuko ang mga tao nimo. Unyag masuko ang imong mga tao sa distrito, doon na rabay daghang interesadong mudagag congressman ika 2028. Delikado imong kahimtang. Pero imo man sa una-unaon nga, ug masuko sang Malacañang, delikado panghitaan ka man yung kaso. Kaliguon kag kaso sa Malacañang, kakulahaw na lang kang gaw sa gwaran. So kana una-unaon sa mga congressman ron, bida dili malalim ni. Dili malalim ni mahigala nga i-confront sila ining maong desisyon ang congressmen o ang mga senators. Pero karon diri sa upper house mga kailan sa Senate medyo wa na kini mga presyura mahigala in line na ni sa impeachment ni Sara Duterte. In line na ni. Og unsay may tabo ini mahigala ato ni tagag pagtagad no. Kay dili man ni mag-una sa lower house gyud. Kini mga congressmen balikon ako. Kung dili ni presyuron, di ni basta-basta mo pirma. Kay ang ilang tan-awon mahigala ang ilang political career. By 2028, delikado sila mga kilang mo pirma sa Sara, tagbaw sa speaker sa mga tao. Hinumdum ba ital tumilabay ang eleksyon. Tagbaw speaker mga congressmen, in fact ilang gipang off ang ilang comment section sa ilang mga Facebook pages. Straight to the point. I-off nila. Kaya gibalikasa sa mga tao. Pero mo lagi na, asa may palabihon o ikaw congressman ron, ang mga tao masuko o ang Malacañang may masuko? Na? Kana mahigala mo oy laay daron. Now, ari sa mahigala sa natad sa impeachment ni Vice President Sara Duterte kay kung atong iphon, gikan mga higala sa hatag sa House Secretary General sa impeachment complaints ngadto na sa Speaker of the House kang Speaker Bujidi niadto man ang February 6 indikin. So ang 10 days kung atong sundan mahigalang Supreme Court, tanawa calendar days 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Niadtong Lunes gyud ta. Pero mo na pagkikisaw dai, wa pa mo klaro? Unya, kinahanglan within 3 days thereafter, i-refer na nga to sa House Committee on Justice. Nakaroon doon ay hohong-ihong nga within today, matod pa indikin, nga ilan ang i-appeal day. Karon, mo ni ang hohong-ihong, pero doon na po yung mga hohong-ihong nga ang mga congressmen, hisitant kayo sila nga i-confront sila og usa ka sitwasyon nga padesisyonon sila ron. Og ila bang pirmahan ang impeachment ni Sara Duterte or dili ba? Problema ang dako ron sa mga congressmen. Nganong problema man? Kaya nasayod sila, nabutang sa dilema ang mga congressmen. Mo nagiingon, nabibingka ka ba? Init sa taas, init sa ubos. I-confront ka ni ana. Kumo pirma sila og mo take to mga higala sama sa nitabo last year. Nga ni pirma sila mga kailangan kay kinahanglan 1/3 votes ang pirma para masaka ang articles of impeachment ngadto sa Senate. Managana sila kay inigabot unya sa 2028. Madelikado mahigala ang ila unya nga political career. Kaya nahibaw man sila mga kailangan nga presidential election na amang gidaghang mo kontra na nila. Sa ilang mga district karon na mga mga mo kontra na.
Niadto milabay ang eleksyon mahigala, kumpiyansa sila kay midterm election to. In fact, dunay mga congressmen ubay-ubay nila nga way kontra. Straight to the point. Way kontra. Nga naman, kanang midterm election mahigala lahi na nga sitwasyon, ikumparar nimo presidential election. Unya gawas pa niya na ang mga supervening events like si Digong mahigala gida sa dahig, like kananaang si Sara na impeach, nahitabo humana ang filing sa Certificate of Candidacy Indekin, ganun kaday. Ang filing October of 2024 ni anang panahon na way kisaw pa. Wa pa man mahigala ingon nga iadto si former President Rodrigo Duterte may gilas dahig. Wa pa po'y kisaw mahigala nga impeach si Sara. So medyo mingaw ang uban wa mga higala makaako og dagan, way nakigkontras mga congressmen uban. Ang uban token lang ang mga kandidato. So wala makapangandam. Karon umaabot nga 2028. Tanawa ragod kanang inyong mga distrito din ha. Dako man ang inyong mga distrito no. Doon na mga interesado ana. Pagtan-aw na ilang congressman labi pag na-involve na daan sa flood control project. Unya mo pirma pa karon sa impeachment ni Sara Mahigala. Siyempre ang mga tao ana tandog yun. Hindi katandog sa mga tao doon naman po yung mga naan nagplano dihang mudagag congressman. Ha? So doon ay opsyon nga klaro-klaro. Nga mahitabo by 2028 election unya mulinya na sila ngadto sa mga kampo sa Duterte. Straight to the point. Kay kung ang congressman mo pirma against Sara, di doon na gila ang mudagan din karon sa distrito nga mulinya ngadto mahigala sa kampo sa mga Duterte. Straight to the point. So medyo ang congressman ron pait kay sa kahimtang ron nga kung pabutaron sila mahigalag, mo pirma ba sila ni Sara or dili, mo pirma sila, delikado sila. Delikado sa mga tao. Labi na, nagsingabot ng eleksyon. O di po sila mo pirma, delikado po sila sa Malacanang. Kaliguon ka magyog kaso sa Malacanang, o di kang pirma. Straight to the So point. nabutang mahigalag naa sa bibing karon, kining mao mga congressman nun sao na niron. Ha? So muna nga, kadtong mga nagplano, nga ilang mga higalang itapol down ang mga Duterte by 2028, ang ilang plan A gyud mao nga tangtangon si Sara sa equation, kay oras matangtang si Sara mga higala, diha sa ma-disqualify sa perpetually, patas ang laban by 2028. Kay kung karon mga higalang eleksyon, tinuray lang, giangkon ganito ni Senator Frank Drilon Daywa, gyud makabuntog ni Sara ron. Surveys after surveys, wa gyud makabuntog. Lisod gyud. Lisod. So ang plan A, og nari ka sa administration ron, ang plan A, tanggalon si Sara, i-disqualify siya perpetually, aron di sa kadagan sa 2028. Muna yung unang plano, nan kumusipyat ron. Straight to the point. Kasi pasabot na kumusipyat, nagdili ma-impeach. Nagdili mamirma ng congressman, or baka nito sa Senate, or dunay mga mahitabo di na karon mga higala nga, musipyat nga, dili baka madayo na karong impeachment. Unya nakapirma na kada, madihado ka. So kini mga congressmen nga matan paspinya kini. Nagbantay po na sila ron, unsaon sa may itong kalaki, naginunghungay na nila sila indekin. Kasi gani nagbutang ni group chat katingali nga, unsa man mamirma ta o dili. Kay kining mga congressmen, nagtanaw po din silang political career. Nagtanaw ni political career. Kaya remember ha, sa part po mahigala sa mga Duterte ron, si Sara ra po ilang gisaligan. Muna'y plan A nila nga Sara may mudagan by 2028. Unsa may plan B? Uroy, og si Sara mahigala makonbikto sa impeachment. Uroy og ma-impeach. Unya makonbikto siya by the impeachment court. Unsa may plan B nila? Si Baste may ilang padaganon? Si Pulong ilang padaganon? Muna'y mubutang sa plan B. Ang dili po sa administration, ang plan A nila tanggalon yun Sara. Ano na'y kontra? Pero ang plan B nila ron, uroy og dili matanggal. Kay kini mga congressmen na huhungihong dito mahigala, hilo man day. Kamantay ka, ang impeachment complaints nga gipasaka mahigala dito sa House Secretary General, gi-forward na sa opisina ni Speaker Bojidi, apan hantod dum nagmingaw pa man. Unsa man may tabo ni because matod pa sa huhungihong dito ron sa Kongreso, naduha-duha ang mga congressmen. Straight to the point. Mamirma ba sila or dili? Kay nabutang masag bibingka. Ha? O mupirma ka karon, automatic ang mga tao, magunahuna makaayay ang mga tao sa district na suko to. May lang sa unang eleksyon, atong midterm, kay tumudagan tong akong kontra. Karon mudagan man ni ron. Manganda man kay magkapangandaman 2028 election.
Kinsa man to mga congressmen nga way kontra, daghan. Daghan tong mga midterm election, daghan congressmen nga way kontra. Wa ba sa kahibaw nga dunay mga supervening events nga mahitabo. So karon by 2028 kanang mga naada interesado mag-andam na nadaan kay oras mo pirma ang congressman nila sa distrito, sigurado man nga dunay mga suko gyud. Di katong uban po mahigala mudagan to. Ang uban na mudagan kinising-kasing gyud nga ako mo inyong alternative. Ang uban po doon na po iban nga mo sakay-sakay pod nga mudagan ta kay kinini ang wata kauyon sa pagpirma sa atong congressman. Kung asa dapit na suko ang mga tao ngadto sa sakyan mga higala. So ikaw congressman ro nabutang kas bibingka. Una-una kang mupirma ko karon. Ipa-impeach ako Sara para ang articles of impeachment padadto sa Senate. Suko na ko ang mga tao. Ug di ko mupirma ang si BBM may suko ang Mel Kanyang. Pagkadelikaduha sa dako mao gihapon. Kaliguon kag kaso na kalit kalag ka suspenso, di delikado po ni mong political career gihapon ni 2028. Straight to the So point. atong balikan mga higala kay kini nga hongihong do na magoy nakasulti nato mahigala nga medyo kisaw ang ubos balay balauranan karon. Mamirma ba ang congressman or dili? Medyo kisaw sila. Medyo libog yun din nila lim. Og ikaw mang ibutang sa nga congressman ka karon. Maguna-una magyud ka nga mo pirma gani karon. Delikado masuko mga tao, delikado akong political career by 2028. Unya diha ra ba dinhi ba sa kong distrito, na ba mga interesado dinhi? Daghan man gyud. Ang interesado mahigala na uban pod nga dili interesado, ibutang tawa kay kontra sa imong distrito pero og panalitan mabasa ang imongan isip congressman karon butang nga masuko ang mga tao, na uban nga wa untay planong mudagan maahat og kaplano. Labi pa mahigala ron tan-aw nila nga murag dunay dakong tsansa. Suko mga tao panalitan sa ilang congressman nga labi pag na-involve na ang flood control project, unya ni pirma pa mahigala sa kanini ang impeachment ni Sara, unya nakahibaw sila mga higala nga kining pagpirma impeachment, wa man gila ing tuyo ini, kana ra man gyud pamulitika ra man gyud. Ang ilang katuyuan na gyud nga di makadagan si Sara pamintaha man Di sa mga higala gusto nga dunay eleksyon, nga maka-appeal sa eleksyon si Sara, kay delikado mga appeal di sila. Kana mahigala dili nimo ma-underestimate ang mga tao na kasabot sila ana oy. Kasabot sila ana kay kung batok mas corruption gyud ang atong gusto. Unahon taning mga flood control. Kay trilyon ang kantidad ini. Trilyon ang kantidad sa mga ato lang kalimtan ng trilyon, ato lang kalimtan ang bilyon. Kay ilang gukuron gyud Sara Duterte mahigala. Straight to the point. Para na ko okay lang. Sige gukuran ninyo Sara pero ayo kalimti. Ang problema sa flood control kay daghay namatay. Niya na mga higalang maong project nga wa matarong pagkadapat kana mga ghost projects daghay na nga matay ana. So karon ang mga tao nakasabot ang mga tao nakasabot dili nimo ma-underestimate day ang una-una sa mata bisag ang masa kahibaw ang masa pangutan-on nimo nganong impeach man Sara aron nga way kontra sila pamintaha ng ila. So inigpirmas man congressman ang mga tao sa distrito masuko. Kadtong mga nagplano nga mudagan or bisa way plano baka mudagan unya tan-aw na ilang congressman murag kapilihon mukalit man nato mahigalag file og certificate of candidacy nga maingon nga nakalit na sa kay murag gusto siya mo serbisyo. Labi na karon mahigalag ang kontra murag ni ang incumbent congressman murag nabasa na involved flood control unya hinipirma pa gyud mga higala sa impeachment unya medyo ang mga tao suko na. Kalit lang na imutunga dito mo adtos kumilik mo file sa certificate of candidacy. Inig-interview maingon dayon nga kuan. Kini ang gusto ko nga makaserbisyo sa mga tao. Daghan man gyud na So may tabo ini ang mga congressmen nabutang sila mahigalag bibingka. Muna nga karon nagplan, doon na mga plano. Kay mabutang man ni mga higala og dunay tulo ka grupo ni karon. Unsang grupo grupo mga higala sa mga Duterte, ang Duterte camp, DI administration, naamang ginang administration pirmi kay salaman mahigala mo idaghang kwarta. Apan di apoy gitawag mahigala og third force nga mo kining grupo mahigala sa mga yellow or kining pink. Kining ilang grupo lahi sad ni. Pero malagmit ba open karon ang huhungihong nga uroy dili ma-impeach si Sara. Kay kini mga congressmen dili mamirma murag hisitan sila.
Uroy mga higala og musipyat ning atong plano nga impeachment og magkadagan gyud Sara unsa may buhaton nato. Medyo nagsabot-sabot sila nga open ang posibilidad nga maghiusa ang Pink og ang grupo ni Marcos. Straight to the point. Kay kung imong tan-awon nun ug magbinagsa sila, medyo alkansi sila kay surveys after surveys Sara magyud mahigala. May istorya tag tinuod ha. Di ta istorya kanang istoryang pabor-pabor base sa mga surveys, si Sara Duterte mo ginaguna. In fact, si Frank Drilon giangko na ni Frank Drilon hasta si Risa Hontiveros may gila ni angkon anak mo nang gusto sila nga nagplano sila kinsa ilang ibangga ron. Kay ang Pink mga higala dunay tulo ilang gipilian sa Pink. Si Lini Robredo, si Risa Hontiveros or si Bam Aquino. Kinsay makabangga nila kang Sara. Dili pod mahigalas kang Marcos, si John Vic, Roques Martin Romualdez magod bida. So ba mga ngaan nga ng lutaw ron. So ang interview ni Sara, ni Risa, ato paminawon sa kadalidong, nga pag-angko ni Risa medyo lisod yun. Kaya ato sa paminawon kadalihaon na tayo padayon sa atong discussion. Mao nang giingon ni Risa. Ato ning courtesy mahigala sa interview ni Cheryl Cusim. Cheryl Cusim mo nilay? Oh, sige, ato paminawon na kasamang ni Muel. Po ba yung talagang pagkilala na mahirap talunin ang isang Sara Duterte sa pagkapangulo sa 2028? So, ayon ako kay Sen Frank. Mhm. As of today, siya talaga ang pinakamalakas na kandidato. Freeze dong. Okay ha? Risa na ha? Kani istorya tag tinuod ba? Kaya they are astute politicians. Ha? Kini mga mata-ani nga mga politiko. Si Senator Frank Drilon niingon siya, lisod yun pilihon si Sara sa 2028 election. Ha? So, kinahanglan nga mag-usa ang puwersa karon sa Pink o ang puwersa may galang Marcos. Otherwise, mulusot si Sara o di sa maghiusa. Mo ni pabahayag ni Frank Drilon, ang pangutana ni Cheryl Cusim ngadto kang Risa Hontiveros, uyon ka ba ining gisulti ni Frank Drilon nga si Sara Duterte lisod yung pildihon ron? Ingon sa Risa, uyon siya. Okay, rewind gamay dong niya, play. Rewind gamay dong, play. Ato si rewind gamay be, aron maklaro na to. Sige ka na. Okay? Sige, proceed dong. Nandun po ba yung talagang pagkilala na mahirap talunin ang isang Sara Duterte sa pagkapangulo sa 2028? So, ayon ako kay Sen Frank. Mhm. As of today, siya talaga ang pinakamalakas na kandidato. Mhm. So, kung pipili kami ng kandidato sa hanay namin at mag-unite kami sa kanya, kailangan maging kasing lakas nung kandidatong iyon at kalaunan maging mas malakas sa kandidatong iyon. Kung ngayon ang eleksyon, VP Sara for President, and since wala pa kayong candidate, opposition na lang, kung sino man yung Oo. bakit mas dapat kayo ang piliin over her? Ano ang meron, inilalatag ngayon ng opposition, maipapangako ng opposition sa sambayan ng Pilipino? I think yung maipapangako ng isang united opposition candidate is something new, something better. So, hindi pag-uulit sa isang nakaraan na nasubukan na natin, kundi something different and better. Kasi dapat naman siguro sa pagsulong sa kinabukasan, oo, maging bukas tayo, panatilihin ang mga mabubuti mula sa nakaraan. Pero, iwan din natin yung mga lumang bagay na nasubukan na natin na we want something better. At yun yung ika-craft ng opposition. Ano yung something new, something different, something much better than we have experienced in the past. Yung may tunay na compassion, malasakit. Importante Sa bansa. yung pagmamalasakit sa bawat kababayan. Isama natin yung strength na binanggit mo kanina kasi kailangan malalakas tayong lahat at malalakas yung mga leader natin para bakahin yung napakaraming mabibigat na hamon. Kailangan magpoprotekta kasi deserve naman ng ating mga kababayan to feel secure, to feel safe. And, ayun, something better para mapalakas pa rin yung pag-asa natin. Poprotektahan mo ba kami? Oo naman! Okay, freeze. Mao ni siya dong. Mao ni ang interview ni Risa. Istorya tag tinuod ha. Si Senator Frank Drilon nga usas mga leaders kini
diri sa yellow or pink, niangkon gyud siya nga lisod gyud kay pildihon si Sara ron. So, ang plan B nila, ang plan A ron sa administrasyon nga kinini ang dili sa kaapil sa election by 2028. Ug galing magkaapil unsa may buhaton nila, magsabot-sabot sila ron. Ni angkon sa realidad si Senator Frank Drilon ug karon si Risa ni angkon sa siya. Uyon sang Frank Drilon, lisod gyud. So sao man kinahanglan mag-unite sila. United opposition. Muipon sila sa grupong Marcos. Magsabot sila nga ato ning kunon kay otherwise delikado. Makalusot si Sara kung dili nila ni sabot-sabutan. Straight to the point. Nakaroon sa pink, kining may ato ipakita ni mga kandidato do nga mga malagmit nga maoy, mao man nilang gawas nga mga pangan nga malagmit mo'y kandidato sa 2020 election kontra ni Sara Duterte. Ato ipakita dong. Kani sa pink mga higala, ang ilang gipilian karon si Risa Hontiveros, si Leni Robredo o si Bam Aquino, mga higala. Kining tulo. Mao ni lang gipilian nga mo'y mo kontra mga higalang Sara Duterte. Pwede mo matapad ang picture ni Sara Duterte da dong. Pink man ni sila, butang ila green baka ang background ni Sara. Oh. Sige, so kana. Ngilngiga ning names kinyo ni sa. Oh, dali kayo. O pag ingon butang ila Sara nga now na ada yon. So kini sa campus mga Duterte, klaro na sila nga si Sara mo ilang kandidato. Ang kampo ron sa pink o kampo mahigalang Marcos, wapay clarix kinsa ilang kandidato. Pero problema ni ron kung ma-impeach si Sara, ang campus mga Duterte, wapa po'y klaro kinsa ilang field o panalitan si Sara makonbikto Straight to the point. sa impeachment. Pero kung dili, muna nagsabot-sabot ni karon ang mga grupo mahigala nga mukontra kay ang mga congressmen mura nagduduhag pirma na. Ato lang madayan mahigala ha, kay kini depende man sa pressure unya sa Malacañang. Kaya mo lagi na kong gingon, og mo pirma ka, delikado ka sa mga tao. Ha? Mabasa niya ang imong bad record. Madaot ang imong bad record. Nanog di po ka mo pirma, masuko ang Malacañang, basig delikado makalit na kakasuspenso, kay takulahaw lang kang magawasan ugwa kinini ang order day nga naapil ka sa flood control. So nalibog yung congressman ron. Pero doon na may uban, katlabi na gina-involve yung kag flood control. Murag di na gito moingon, gito papugos, gito pamirma. Nang kadto ko ba mga congressman nga medyo mo isa nga wa magin may ma-involve og kaso. Mubarog may sa imong baruganan. Medyo dili maayo, medyo lisod-lisod yun. Kay sa Mindanao area lang daan day nga mga congressmen, lisod man mo papirmahon. Kay ang realidad dito, ang kanang Mindanao area Duterte man. Pag abot sa Visayas, mahigala, bahin sab. O gani ka Cebu, mahigala, kita magigag unsay result sa milabayng eleksyon. Duterte man mga higala ang mga kandidato nga, daghang kandidato nga nilusot nila sa Cebu. Panahon sa midterm election pa ganito. Unang the writings in the wall, klaro kayo. Klaro kayo. So ganito sa Luzon sad, mausad. Bisag mangutana ka mahigala ito sa maong area. So, muna ang congressman ron, magbantay sila. Number one, delikado mis mga tao, o bumirma mi, o di mi mamirma, delikado mis kaso. Ikaduha, napabay mo hatag o kwarta inig pirma, wa na ba si Speaker Martin Romualdez? Mauman to'y nagpasiugda kan adto matod pa og panghatag kay namo to'y dunay plano mahigalang mudagan ni presidente, puli mahigalang Marcos. Straight to the point. So karon nagsabot-sabot na sila. So sa pink mga kagalaan, malagmit unsa may mahitabo. Matod pa sa survey within the pink, murag si Lini gyapon ilang gusto indaykin. Si Risa na mo kuan na po si Risa, mo dawat na po si Risa na kay gusto na po si Risa nga siya na gyon. Amo na nga nipakita po ni sa gilas may gala sa investigation atong Alice Goo. Nindot na tato yan dagan pero mura magnikalit na po og ka kuan. So kinini ang mao ni ang mga kuan. So si Risa Hontiveros, si Leni Robredo o si Bam Aquino tan-aw ni kinsa nila ang dunay capacity nga makabangga ni Sara. Og ari ka mahigala ni Leni Robredo, siyempre doon na name recall. Kay didaga naman ni mahigala kaniadto og kinini ang presidente, so medyo name recall na niya daan. Unya karon mayor siya dito sa Naga City. Ang ato lang ani si Leni na ila mga higala nga tarong nga pagkatao. Si Leni na ila mga kigilan nga honest nga pagkatao. In fact, asawa man sa Magellan JC Robredo o kay bawo man ta mahigala nga wa ma-involve sila korupsyon. Pero ang
sunod nga pangutana sa mga tao og naka-perform ba siya as mayor sa Naga City. Kay lahi man mo na mahigalag buutan di ka kamaos sa trabaho. Straight to the point. Lahi pud na, no? So kinan mo pakita sa usa ka example dito sa Naga nga igo-igo gyud makaingon siya nga mao ni mo gibuhat sa Naga, mao ni mahitabo unta sa tibok Pilipinas daykin. Nga ang mga tao ba ma-attract mo ka kay ug mingon ka mahigala nga nindot nga training pagka presidente, ang maayo nga training pagka presidente mayor or governor. At least doon na kay executive function. Kana kung mayor ka mahigala, mura kag presidente nga gamay. Mausa ng gobernador. Kay ari ka mga higala sa mga congressman, senator, legislative function naman guna. So silini diha, ngoy dunay experience on as mayor of Naga City, ang pangutanan dako, maka mayo ba sa performance as mayor? Aron mo na'y madani nga, tingnan mo, tanawa ang Naga City nindot. Mao ni ang exhibit A nako, nga akong himuon sa tibok Pilipinas kung pananglitan inyo kung pilion. Straight to the point. Kaya di man pwede mahigala kutob sa pagkabuutan. Ha? Di man mahimo ng prego na mag-hire ka mahigalag empleyado niya. Buutan kayo hindi kayo, di po mo trabaho, di ka mo sa trabaho. Lahi man na mga sukid paminaw. O ari ka mahigalang Lini Robredo, in fairness siya ha, naila siya nga taro nga pagkatao, naila nga dili kurakot. Ang pangutana, strong ba siya nga leader nga mo igikinahanglan sa mga tao ron nga gusto mga tao og strong leader. Mo na dako pangutana o makapakita ba siya og ebidensya sa iyang pagkamayor sa Naga nga angay siyang mahimong presidente kay nabuhat niya ni dito sa Naga. Ikaduha, ari kang Risa Mahigala, Risa Hontiveros medyo isog. Posible mga tao may kini may leader tong gikinahanglan nga ibangga ni Sara. At least opsyon siyang Sara nga medyo pare-pareha ba. Nga murag mo bangga sad kay kabaw man ka nga Risa medyo kon man. Pero ang pangutanan dako og ang mga tao sa ingon nga maay man kang bangga kung kontra ninyo sa politika pero dili gani di man po. So tanawon po na ikaduha si Risa Hontiveros in fairness niya medyo palaban, medyo isog dai. In fairness si Risa ba? Para mo kumbati pa Risa. Medyo isogon. Pwede nga okay ang mga tao sa tani pero wa say executive function nga experience kay wa man sa moagi pagka-mayor o wa sa moagi pagka-gobernador. So wa say managerial experience. Kini po sa Bamakino, wa po gihapon managerial experience kay senador man siya bat naila po ni Bam nga medyo wa mga higalay kini ni ang bagahe sa korupsyon. In fairness niya, Aquino man so malagmit nga ang brand sa Aquino nga anti-corrupt kining Aquino, malagmit mada ni Bam. Unya, papare-pareha sa mahigalag porma ni Ninoy, medyo mada. Pero depende na. Kay basi ka mga tao murag ganahan ba ka sa Aquino? Malagmit ganahan sila adto panahon na ra nya karon wa na maigo pos Bam. Duhanin kang Bam day ay mga tao ganahan sa mga Aquino okay Bam pero ang mga tao wa na ganahan sa mga Aquino ribinta po na ngatong Bam. So si Bam karon medyo kamaog sa mo dag sayo-sayaw gamay. Pagdagan niya pagka senador mahigala ingon siya kay bawo sa mo dag sa mga tao nga ang mga tao aron mobutar niya to mga pro Duterte ingon siya nga hindi priority ang impeachment. Butar mga tao. So, iya po ni pangitag pamaagi karon nga inigbudagan sa presidente nga medyo dili masuko niya ang mga Duterte loyalist. Mo ni mahigala mga kandidato sa Pink. Ari ka mahigalas kang Marcos. O may Clarix pagka Marcos. May ipakita to ka Marcos dong names. Si John Vic Remulla o si Martin Romualdez. Kining duha niya kay Martin mahigala. Asa mo mga picture sila dong. Si Martin o John Vic dong nakada dong. Mao ni ang sa kuan. Ato. Si Martin o John Vic sa kampo ni Marcos. Ya kani si Martin mahigala wa naman good as wa naman Kay bisa pagpakapinag tos-tos ni wa naman gyud. So kinsa may kandidato John Vic. Kini John Vic sad mahigala bida. Malagmit mabutan niya ang mga mayor o mga gobernador di ko kalusot niya kay DILG secretary man siya. Mahimo niya ma-pressure ang mga gobernador o mga mayor pero ang mga tao di man nimo ma-pressure. Niya kini John Vic mahigala politiko ni mga kagilaan diri sa may Cavite. Kay bawam sa tagon sa record pirti ka Binay ni in fact siya mo spokesperson ni Binay day. John Vic Remulla pagkusog ng Duterte iyang gibiyaan si Binay. So medyo lisod-lisod sad. Na karon sao naman ni ron? Mag-ipon sila si
John Vic panalitan, kay Martin, wa naman eh. Murag wa naman ni mga kagalaay kuan yun. So, John Vic butang tamo, pamailaingan nga ni Lutaw. So, John Vic, og sa Pink, mag-ipon sila kinsa man, Leni Robredo og John Vic. Unsa man na pagkalaki, maingon mo si Marcos, kami mo oy amo ang kuan. Presidente, bias na si Leni. Magkagubot sa ning dapita, kay maingon po, ayaw sa Leni may atong presidente, si John Vic la ibayas. Medyo alegre ng kalakiha ron. Kay wa pa makapurma ron ang grupo ni Marcos ug ang grupo sa Pink, medyo lisod pa sila. Ang grupo may Duterte purmado na naman Sara Daan. Pero ugaling ma-impeach si Sara, ugaling makonbikto si Sara, diha na po ang laay. May deklarar na gyud si Vice President Sara Duterte nga modagan sa 2028 nga eleksyon. Unsa bay katuyuan ka nining iyang pagdeclare mga sukit tig paminaw? Unya atong balikan kadali no kini iyang speech kagahapon adlaw sa formal na nga pagdeclare niya may gala sa pagdagan pagka-presidente sa nasod. Okay, kasama nga ni Muel? Okay. Statement nila. Yeah, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Proverbs 19 verse 21 states, "Many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails." It took me 47 years to understand that my life was never meant to be only mine. Unlike others, I may not have been born just to chase happiness. For a long time, I questioned the weight of responsibility to my family, to my country, to everyone who called on me. Today, I have peacefully accepted that my life is unlike any other. Sa unang mga buwan ng aming mga termino, nakita ko na ang kawalan ng katapatan ni Bongbong Marcos Jr. sa mga pangakong binitawan noong kampanya. Pati na sa kanyang sinumpaang tungkulin para sa bayan. Dahil hindi ko kinaya na maging bahagi ng 2025 national budget na tadtad ng katiwalian. Pinili kong umalis sa kabinete kahit alam ko na mula pa noong 2023 na ang magiging kapalit ay ang aking impeachment. Mga kababayan, humihingi ako ng paumanhin. Patawad kung tinulungan ko mahalal si BBM bilang Pangulo ng ating bansa. Patawad kung hanggang ngayon ay marami pa ring Pilipino ang nalulunod sa baha ng dahil sa malawakang korupsyon. Patawad kung lantaran ang pang-aabuso ng ating mga institusyon para sa pansariling interes ng mga politiko. Patawad
kung patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin habang nananatiling kapos ang kita ng bawat pamilya. Patawad. Kung wala man lang tayong tunay na seguridad sa pagkain. Patawad kung may nagkakasakit at binabawian bigla ng buhay dahil sa kakulangan ng maayos at epektibong healthcare system. Hindi ako kailanman natakot sa pagsira nila sa pangalan ko. Ngunit, may takot ako para sa ating mga anak. May takot ako para sa susunod na henerasyon. May takot ako para sa mga kababayan nating walang bahay sa ibang bansa. Walang pangalawang pasaporte. Walang ibang matatakbuhan kundi ang Pilipinas. Kahit ito'y patuloy na nalulugmok sa kahirapan. Na ako'y kahadlok, nga moabot ang adlaw na dawaton na lang nato ang kapobrihon isip kapalaran. Nga maanad na ta sa sayop, nga mawad-an na lang ta og paglaom. Og labaw sa tanan na ako'y kahadlok, nga moabot ang adlaw nga wala na tay Pilipinas nga ikahatag sa atong mga anak. I cannot kneel before each and every Filipino to beg for forgiveness. Instead, I offer my life, my strength, and my future in the service of our nation. Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Shukran. Straight to the point. Okay, mo ni mga higala pamahayag ni Vice President Sara Duterte mga sukid tigpaminaw. Ang uban mga higala nitong 2022 lahi na niyang gipakita ron ha. Kay 2022 mga kaigalan nagsingabot ang eleksyon naa pa mahigala si Presidente Duterte sa Malacañang bisan pa gani pang 2022 di man hesitant man siya nga mudagan ha. Sige mo sa ingon nga dili mudagan hangtod nga ni end up siya may galang ni dagan pero vice presidente ang gidaganan. Grabe ha to nga maong mga panghitabo mga sukid tigpaminaw no. Grabe ang mga twist murag teleserye mahigalang nga grabe ang mga twists sa story mga sukid tigpaminaw. So karon sayo siya nga mideklarar nga mudagan mga higala sa umaabot unya nga eleksyon. Straight to the point. Now daghang mga rason sa akon nang giingon, daghang mga rason nga dili mo declare dayon ang kandidato. Magpadili usa mga higala nga mo declare ang kandidato nga mudagan kay delikado kay maigo siya mga kagilaan sa demolition job. But kini si Sara no choice na siya. No choice na. Kay bisa pag di sa mo deklaran mudagan, daan naman sang gitirahan. Ang katulan daan may galang Quadcom, gituyo, magito mga sukit tigpaminaw, istorya tag tinuod ba? Kunuhay in aid of legislation, congressional inquiry in aid of legislation, manahibaw ta. Nga ang target si Sara yun. So, kanto palang daan, gitira na siya. So, wala siya choice. Nga naman pa iningon pa man Sara day nga, di kumudagan, di kumudagan, ay, sa may mutuo. So, iyan na yung formal mahigala pag ingon nga,
ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Straight to the point. Atag na yung mga reaksyonis may galang uban nga mga politiko ni ini. Pero atong tagstagsaon ha. Wa naman siya choice, maigo man sa demolition job. Pero unsay nagka-unique ining Sara mga kaigalaan? Kay sa ako nang giingon ang demolition job against Manny Villar sa pag-declare ni Manny Villar nga mudagan siya pagka-presidente, igo against Manny Villar. Sa demolition job, batok may higala ni Gigi Marbinay, pag-ingon nga mudagan sa mga higala pagka-presidente na igo gyud si Gigi Marbinay. Pero sa demolition job against Sara Duterte, wamat piog. Hantod nun taas ang rating mga sukid di paminaw. Straight to the point. Although wata masayod, kung ilagay yung idayo ng impeachment, may wata may bawag unsay epekto ni ini onyang impeachment. Ilagay ng ipugos mga kaigalaan. But kining pag-declare ni Vice President Sara Duterte may galab, sagol ni mga strategies. Kaya ng uban magdiki-diki man, daghan man mga rason nga magdiki-diki, nga magdili, way planong mudagan, tungod na mga higala kay mabalaka nga maigo ka sa smear campaign. Mabalaka nga maigo ka sa demolition job, kay kirahon ka man yun. Taman sa ginhawa, ikaw may targeton yun. Kaya ikaw may mudagan mga sukit di paminaw. Pero Sara, wa naman siya sa choice. Sa pagdili sa maingon nga mudagan, igo gyapon siya mga higala, di iyan lang i-deklarar nga mudagan. Straight to the point. Now, ang mga congressmen karon, medyo maalanganin sila. Kung mudagan, pirma sila sa impeachment, batok ni VP Sara. Kay, labi na karon ni declare as VP Sara, unya nahibaw sila nga kusog na bagyod sa survey. Straight to the point. So, ila gining ipindown mga sukit di paminaw. Kung kaya nila nga ilang mapindown sa impeachment. Kay kung dili mo sipyat gani mga sukit di paminaw porbida, wa pa'y kandidato ang administrasyon. Mas bita-bita pang pink mga kaigalaan kay naanay ilanggi plano-planuhan si Leni Robredo, si Risa Hontivero, si Bam Aquino nanay ng lutaw nga mga pangan, but sa part mahigalas kampo ni BBM ang nilutaw nga ngan primero mahigala katong kang Romualdez man. Unya naman Romualdez on, mura mag di naman gito mo daog mahigala bisag pagkapinan patog tustos. Ang sunod nga nilutaw mahigala kining kang John Vic Remulla. Or dunay mga plano nga mag-usa sila ang Marcos mga kaigalaan og ang Pink. Unsa may resulta mag-usa ang Marcos ug ang Pink? Malagmit nga mukusog sila. Kay mag-usa man ilang kampo pero malagmit po dunay mga masagmuyo. Labi na katong dunay mga prinsipyo indiken. Di ba nimo masiguro na nga oy unsa ba ni atong kalaki nga atong krusada nga natas tinarong ni ipon mahinunta ining wa magtinarong. So lain ang epekto ini mga sukid di paminaw. Wa ba ta masayod unsa epekto ani? Awan niya. Kato mahigalang dunay mga prinsipyo nga moingon mahigalang nga ato gyud mo barog ta unsay kamatuoran o muipon sila mahigalang Marcos. Medyo dunay kalainan po na. Unsaon man ang mga dynamics ang napita ron. So si Sara Duterte, pag-declare niya mga higala nga mudagan siya, iyang gipaklaro, lahi na tong milabayng eleksyon nga nagpadili gyud siya. Nag-file hinon sa mayor sa Davao. Muna na hitabong Sara. So gilugit-lugit siya nga padaganon. Hasta yang amahan mahigala nga padaganon siya, dili siya. Magdagan sa mahigalag mayor sa Davao, gibalik-balikan sa bisag kinsa mga politiko nga naman, mag-istorya tag tinuod kusog kayo si Sara nitong 2022 election. Iya tong panahon, mga sukid di babinaw. Na kining 2028 election, di pataka siguro og iya baning panahon. Makuha ganit niya ma-presidente sa 2028 nagpasabot na nga destined gyud si Sara Duterte nga mahimong presidente. Straight to the point. Ang kantong silver platter unta nga mahatag niya nga pagka-presidente 2022. Imagine ka tanan mga higalang senador, tanang congressman hapit naas ilang linya. Kay naago di ang amahan sa Malacañang. Nya ibaw man kani mga congressman may galag kinsa nakalingkod sa Malacañang, adto man na sila. Karon medyo alanganin si Sara kung buto na naon. So, kini mga kaigalaan, sayo kay sa ni-declare. Wa magpadiki-diki, sayo kay ni-declare nga mudagan. Maghatag ni go signal nga to sa mga congressmen, unsa may inyong plano? Mupirma mo sa impeachment ni Sara or dili? Straight to the point. Strategy sa ni, nga magsiguro nga mudagan ko. Pagka-presidente, linya na muna ko daan, o gusto mo mo linya, or adto mo spikas, maglaruhay na lang kita ni. Mo na yung message si Sara sa Naikin. Mudagan ko pagka-presidente, o sa mo, ngari mo na ko, or nga to spikas. Maglaruhay na lang tandaan. Straight to the point. Unlike mga higala sa mga
managan pagka-mayor, katang ang mga mayors, hilom kayo. Mga governors, hilom. Nganong kasabot mo ng tag-hilom, tungod kay delikado sa tingog-tingog sila, kay gibangilan daan mahigalang BBM, tuwa si Remulla mahigala sa ombudsman, si Buying Remulla sa ombudsman, di apos John Vic Remulla sa DILG. Once mutingog ang mayor, mutingog ang governor, mugo against mahigala sa administrasyon, delikado kaliguon kag kaso. Straight to the Mo nang point. kabantay kakaron, paupoy-upoy ni mga mayor, paupoy-upoy ni mga governor. Di gyud ka mo bangga-bangga ng panahon na samtang medyo layo-layo pa mahigalang eleksyon. Straight to the point. O kining kang sara ron, paghatag ni, ang unang mapiktaran ay mga congressmen. Kay kini mga district karon, kadto mga nagplanong managan pagka-congressman, nangandam na ni para sa 2028. Ready na ning uban mahigalang mo bangga sa mga incumbent congressmen ron. Prangka-prangka pagka-istorya. Straight to the point. Kadto mga congressmen kanito nanagan mahigalang way mga kontra. Niadtong midterm election karon sigurado makontrahan na gid ron. Ah? Sigurado na gyud makontrahan. Kay mahibaw-an man og pro Duterte og anti Duterte ba? Di kadto mahigalang nagplano nga mudagan ilang panahon sab ang 2028. Munang ang congressman karon ilang hunahuna og Mayo og kana nga pagpirma ninyo sa impeachment complaint batok ni Sara, dili ba na kiss of death sa inyong karir? Straight to the point. Dili ba na mga higala may magkadaot unya sa inyong karir? Ha? Yung karon siguroon man kaning tuiga mauron ang siguroon nila nga impeachment kay by next year day 2027 maingon naman na nga adi lang ta mag-impeachment kay total inig October mag-filing naman. Huwat na lang mo sa eleksyon. Ha? Ngayon di ba mo magkapaabot sa eleksyon? Oh, so karon tuiga palpak man last year, karon tuiga. Pwede gyapon na next year nga panalitan mapalpak sa kinini ang kang Sara karon, by next year ilagya pon dalion, pinugos mga higala pero mga tao moingon ang mga tao na total ngano ni mong paabot nga mag-filing naman certificate of candidacy. Bisag kining kang Sara og langan-langano ni mga kaigalan ngano ni man magkapaabot. Banggaan na ninyo sa eleksyon. Amo himo pa man mga foul nga lihok nga total eleksyon man ang mga tao, let the people decide. Niya man tas demokrasya nga nasod. Ha? Nya kini mga tao mahingala na sayod, kini daghaning strategy ni Sara nga ni daga i-declare siyang mudagan, paghatag og warnings Congress nga klarohay lang kita, anda adto mo speakas or ribon nako. Kay adto mo speakas mangutang kog akong kandidato sa mga distrito. Klarohay dining ato. Ikaduha, paghatag po di mahigalag signal sa tanan, katutuang mga nangandam na po sa mga distrito, ready na pagbangga sa ilang mga congressmen nga once mo sipyat daikin, sigurado magiging, kaya kanang usa ka distrito, dako ng distrito na may kinaka-interesado diya. Straight to the point. Na atong balikan karon nga taon mga higala, ha? Kinini ang declaration ni Sara Duterte unsa may mga implications ani. Paghatag ni go signal, paghatag ni signal mga higala ngadto sa mga congressmen, pagklaruhay lang ni asaman mo, unsay inyo, mo pirma mo sa impeachment or dili, ready na kong mudagan. Ikaduha mga higala, pag-emphasize kini, nga mudagan siya pagka presidente, o mo hinungdan mga kagilaan nga tripan yun siya. Kining iyang pagdagan mo, na kini mga higala, pag-emphasize nga, ready siya, lahi sa una nga nagpadili sa mga sukit tigpaminaw. Straight to the Nasa point. pikas bahin may galabalikan na to si Vice President Sara Duterte nga formal nang mideklara mga kaigalaan kini paghatag og signal nga to sa mga congressmen nga modagan siya nara ninyo mamirma mo magklaruhay lang ta mo pirma mo sa impeachment against nako dili mo akong linya. So kini ni ang sigurado ni no nga inigtuyok aning VP Sara mahigala ning eleksyon lahi ning iya mga kandidato unya sa mga nagkadaiyang distrito. So mga congressman karon medyo makalilibog ni alang kanila. Kay kanang usa ka congressional district og panalitan makadagan si Sara mga kaigalaan unya ang congressman incumbent labi pag na-involve na daan mahigala og flood control. Unya pagkahuman kontrahan og medyo nakapangandam pod mahigala mudagan pagka congressman og musuroy si Sara daykin nga mo apil gyud og panglamano nga tos distrito medyo delikado sad. Kana istorya lagi tag tinuod mga kaigalaan kay tungod taas man sa rating mga sukid di paminaw. So ang mahitabo ini Marcos mga higala ang kinsay to ni Marcos kinsay di ang Sara. Ang mga congressman ron ilang timbangon ni Mayo kay kining
matawag na to mahigalag, endorsement mahigalang Marcos unya mga higala, mahitabo ni mga kailan daw sama ni sa kiss of death. Straight to the point. Nganong kiss of death man? Negative ko ng rating ni Marcos. So kung negative mahigalang rating, delikado mapiktaran mga sukit ng paminaw ang i-endorse. Straight to the point. Ha? Unya si Sara mahigala kay positive. Positive 28. Ang kang kinini ang Marcos mahigala negative 3. Sa man yung pagpamaagi na karon. So medyo doon ay problema ning dagana. No? Okay. Unya, sa pikas kabahin, ni ana pa sa di mo mahigala, may bisita si former Mayor Mike Rama na to mga kagalaan. Kung uning interviewon kadali unya, pero kinhalan nga mangutana kung mutubag ni sa ato mga pangutana gyud nga labi na kini nga impeachment ni Sara. Nga dili po mo duha-duhas pagtubag ni Ron. At talagang agi katawa mga sukit ni paminaw. So, ang reaksyon sa Malacanang sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte to paminawon si Auntie Claire, mga kaigalaan, sa reaksyon, no? Ato paminawon sa kadali. Asa man to names? Unya si Risa yung Tiberos atong isunod names. May gamay lang, sige. Kini, mo na yung reaksyon, mahigala. Tapos ng pagtagad mga sukitik paminaw, be? Okay. Sige, gamay lang kayo mga sukitik paminaw, ha? Kaya nangayo ni pasaylo si Sara sa iyang pag-endorse ni BBM. Yan itubag sad mahigala karon ang Malacanang labot ani. Og unya nibutya gid sa mga kagalaan nga kinini ang mudagan sa iyang naging giklaro mahigala iyang i-offer ang iyang kinabuhi, ang iyang kusog, ang iyang kaugmaon alang sa pagserbisyo sa nasod. Kini klaro-klaro gini kanang yung black and white na ng mga higalag murag pagkasulti ba murag black and white na gyud mo pagkasulti ba. O klaro na di ba diki-diki nga dili ko di ko mudagan para 2022 mga sukit di paminaw karon clarix na gyud. At ang paminawon sa si Auntie Claire nga yang reaksyon mahigala atol sa pamahayag ni VP Sara. Okay, go ahead na names. Vice President Sara Duterte has declared her intention to run for president in the 2028 elections. What does the palace have to say about this? Good luck. Good luck. Good luck. Kana Vice lang. President Sara Duterte has declared her intention to run for president in the 2028 elections. What does the palace have to say about this? Good luck. Good luck. Good luck. Vice Good luck lang mga higala. O sana, good luck mga higala nga kwan, good luck. Good luck nga mudagan siya or good luck sa impeachment. Mani klaruhunon yung napita mga sugid ti paminaw. Unsay reaksyon ni Risa Ontiveros atong paminawon ko no names be. Namay lang. Kay si Risa may gala bebe. Namay pamahayag si Risa Ontiveros. Yan. Sige, asa man tong kang Risa dong names. Ang Senado. Kani. Ang sinasabi lang po namin ni Senate Pwede ni President makuan ay ang phrase. Ato lang isugod gyud names kay kini ba usaraban si Risa sige pilian po sa oposisyon no. Sugod lang gyud aron nga ato maklaro ni. Straight to the point. Now, atong balikan mga kagalaan. Unya, paminawon sa atong reaction lang Risa Hontiveros, nila ni Senator Cayetano, unya kini aman sa may krama mahigala to former mayor, ato sa ni mahigala ko ang reaction kana sa local ba, sa iyang pamahayag gani. Basta importante lang nga mo kuan sa tubag gyud og kana na ang clarix gyud sa atong pangutana mga higala o unsa ning iyang mga baruganan ini karon kay kinini ang medyo nakisaw man ang nasod ining pag-declare na gini VP Sara mahigala kagahapon nga mudagan gyud pagka-presidente mga kagalaan. Ang mga congressmen ini medyo maalanganin sila mga higala kay siyempre paghatag ni og signal nila unsa man mo adto mo speakas o diri mo speakas. Adto mo speakas o diri mo nako. Inana no mo ni ang kwan. Nya kana ba mga distrito mga kagalaan og mopirma ang congressman sa tupato ka speakas dili ka kang Sara. Siyempre kana mahigala Sara mangita po nag-iya mga kandidato kay presidential election man. Nya kini mga congressmen kanang distrito nimo dako-dako nang imong distrito dinha do na magibang interesado diha ron. Kanang uban bisag dili pa kay interesado pero masuko ang mga tao sa congressman mukalit man nagka-interesado unya mukalit nag-ingon nga mo serbisyo. Mapahimos pinas panahon yun ako man. Labi pag masuko ng mga tao mahigala, way ayaw na tong congressman, labi pag na-involve na daan sa flood control, o niya pagkaban, ni pirma pag sa impeachment ni Sara, lagot ng mga tao,
Na ka namang interesado na mo kalit man nag-ingon nga kita may muhatag og pagdagan, paghatag og serbisyo nga tinarong. Sa muna nga ni mga congressman ron lahi ni sa una sa midterm election nga dahil daghan may galang way mga kontra. Karon presidential man do lagi mga kontra ni. So man malibog sa ning kalakiha ron, no? Karon mga higala atong hatagag pagtagad unya paminawon ta sa sabi kay siyempre sa pink nga kampo do na mas ilang gipilian ng kandidato si Risa Hontiveros, Bam Aquino or si Leni Robredo. Ang sa administration may medyo alanganin pa sila kay si Martin o si John Vic Rimulya mao ni ang ilang pilianan. Pero sa ako na lang gingon katos Martin medyo lisod na magitos Martin. Sa pagkapinan patugtustos mo lisod na magyot. Ato sa paminawon may galas sabi gamay lang. Sige ko dong. Be, Risa Hontiveros. Kining iyang pamahayag bebe. Asam to yung reaction dong anims. Sige. Basta't hindi in session ang Senado. Ang sinasabi lang po namin ni Senate President ay ang naging tradisyon, ang tradisyon ay hindi inaaresto ang senador dito habang may sesyon. Kung nagkakaroon na ng kalituhan doon, inaasahan ko, pag-uusapan sa caucus namin yung tradisyong iyan. And in the meantime, sa ating po mga law enforcement authorities, inaasahan ko rin, nagagampanan din nila ang kanilang tungkulin sa ganitong mga sitwasyon. Inuulit ko po, ang pinakamataas na konsiderasyon ay accountability at consistently mula sa simula. Ako'y nananawagan at naninindigan para sa accountability sa ganitong mga kaso man ng extrajudicial killings, crimes against humanity o kahit korupsyon. Salamat po. Yes. Okay, katong pangutana about sa pag-declare ni Sara. Na to day? Mo na siyang porsyon na day? This is supposedly regarding Sige. Kaning pag-declare ni Sara mahigala nga mudagan na gyud pagka-presidente by 2028. Sa ngayon, 2026, nakatutok ang mga reform-minded at opposition forces sa pagbubuo ng mas mahigpit pang pagkakaisa para pumili ng aming mga kandidato whether by the end of the year or first quarter of next year. Ma'am, do you feel that it is now more urgent given that just a few minutes ago the Vice President declared that she's running for President in 2028? Oh, well, sabi ng mga paborito nating mga philosophers, tayo po ay may free will, so gamitin po natin. Nandun kami sa proseso ng pagtatakda ng aming sariling timeline. So yung free will na binanggit ko kanina ay ginagamit na rin po namin sa sarili namin. So sabi Okay. Padayon no, napanaydugang pangutana dong. Sige. Okay pa. Wa mabati iyang kwan? Ang iyang audio? Moro to? Sige. Mo ni mahigala no si kinini ang Risa Hontiveros mga sugiti paminaw. Natay atong kaugalingong analysis mga kagalaan.